Usa ka espesyal nga adlaw karon tungod kay naga-celebrate kita sa atong Grandparents Day. Akong gitimbaya ang tanan nato nga mga lolo o lola og Happy Grandparents Day. Happy birthday. Ang title sa atong mensahe karon, ang lolo o lola aligi sa panimalay, gasa sa Ginoo. Mga bata, kabalo ba mo nga ang atong mga lolo o lola usa ka dagkong panalangin gikan sa Ginoo? Mabasa nato sa Proverbs 17 verse 6, ang mga apo mao ang korona sa mga tigula, ug ang mga ginikanan mao ang garbo sa ilang mga anak. Sila ang mga haligi sa atong panimalay. Kung walay lolo ug lola, dili nato makabot ang kahimtang nga naa ta karon. Dili lang sila tawo nga mga mag-atiman nato kung busy ang atong ginikanan, kundi sila ang mga gasa nga nagdala og gugma, kaalam o pag-ampo sa atong pamilya. Karon ato silang tan-awon nga mga bayani sa espiritual o emosyonal na aspeto sa atong pamilya. Ug ato silang pasidunggan pinaagi sa atong pagtuon sa ilang mga leksyon. Unsa manin nga mga leksyon? Lesson 1, ang gugma nga walay sukod. Ang gugma sa lolo ug lola dili masukod sa mga regalo o pagkaon nga ilang ihatag kanato. Ang ilang gugma makita sa pagatiman o pagpalangga nila kanato matag adlaw. Kung kita sakitan, sila permi mag-comfort nato. Kung kita malipay, sila unang nga malipay para nato. O kung kita masayop, sila ang una moingon, okay ra na apo, kay ang Ginoo mapinay sa iloon. Leksyon para sa mga bata. Ang tinuod nga gugma, dili mangayo o baylo. Kung kita ginigugma sa atong lolo o lola, bisan wala tay kahata, maupod unta ang atong buhaton sa ila. Igugmaon nato sila, bisan wala sila ikabalos. Lesson 2, ang kaalam o ang pagtudlo. Mga bata, ang mga lolo o lola, daghan kaayo kasinatian, daghan na sila kalisod nga ilang naagian, o daghan po sila nakatunan gikan sa Ginoo. Busa kung sila motudlo o mubadlong kanato nga mohonong ko sa pagdula o pagsaba-saba, motudlo sila kay gusto nila makakita nga mulambok ka. Mga panaglitan sa ilang tambag, pag-ampo perme, respetuha ang tanang tawo, pagpasalamat bisan sa gamay nga butang. Lesson para sa mga bata. Kung kita maminaw o musunod, makalikay ta sa daghang problema o mahimong mas maayong anak sa Ginoo. Lesson 3, ang pag-ampo o pangaliya. Daghan ta wala kabalo nga ang mga lolo o lola mao ang tig-ampo sa pamilya. Kada butang o gabi, ilang giapil ang tanan ng mga anak o mga apo sa ilang pag-ampo. Lesson para sa mga bata. Kung naay mga butang nga lisod para nimo, pareha sa eskwela, mga amigo o pamilya, pangayua o ipaampo o apil kay lolo o si lola. Tungod kay ang ilang pag-ampo, kusgan o makahatag o kalikod kalinaw. Lesson 4, ang pagpakita o respeto o gugma. Gusto sa Ginoo nga tahoron nato ang atong lolo o lola, dili lang kay tungod kay tigulang na sila, pero kay sila ang instrumento sa Ginoo karon aron mabuo ang atong pamilya. Unsa o nato pagpakita o respeto dinha kanila? Paminawa sila kung mahisgot sila o sigilanon. Tabangi sila kung nanginanghanglan o tabang, bisan pa sa simple na kaayo. Ato silang sabton kung medyo dali sila masuko. Lesson para sa mga bata. Ang respeto o pagpasalamat dili gasto, apan kini dako kaayong kahulugan para kanila. Lesson 5, pagpasalamat samtang naa pa sila. Mga bata, ang lolo o lola
dili nato kauban hangtod sa hangtod. Mao nga samtang naa pa sila, ato silang palipayon o pahinumduman nga importante sila sa kanato. Ato silang palipayon. Pahinumdumi sila nga salamat lo o importante sila. Higugma tika, la, spend time with them. Lingkod uban kanila, paminawa ilang mga storya. Apila sila sa imong pagkampo o ipakita nga nalipay ka nga naa sila. Lesson para sa mga bata. Dili nato hulaton nga mawala aron lang nato masulti nga gihigugman nato sila. Adunay usa ka bata nga si Marco. Bisig perme ang iyang ginikanan. Mao nga ang iyang lola ang perme niya kauban. Kada adlaw mag-istorya ang iyang lola o mga sibilanon o mag-ampo para sa iyang kalampusan sa eskwela. Tungod sa pag-iya sa iyang lola, nahimong maayo si Marco sa klase. O maayo po nga bata sa balay. Karon nga college na siya, nagpabiling gihapon siya nga mapasalamaton sa iyang lola. O permi mo ingon, salamat kayo la, tungod nimo, nahimo kong maayong tao. Pangutana para sa mga bata. Unsay buhaton nimo aron mapakita nimo ang imong gugma ng lolo o lola? Unsay istorya nga imong nadungog gikan sa imong lolo o lola nga naka-inspire sa imuha? Giapil ba nimo sila sa imong mga pag-ampo kada gabi? Mga bata, mga apo, ato kining tubagon sa atong kaugalingon lamang. Mga bata, anong dumik ini? Ang lolo o lola mao ang mga unang magtutudlo nato sa gugma sa Ginoo. Kung ato silang palipayon o respetuhon, atong gipakita nga kita mga apo nga nagpasalamat at sagasa nga ilang ipakita ug mas malipay pagyud ang Ginoo kung makita niya nga kita nagpakita og tinuod nga gugma o respeto kanila. Yangyan ako ang tanan sa pagtindog alang sa pag-angkop. Magampota. Ginoo, daghang salamat sa dakong gasang mamao ang among lolo ug lola. Salamat sa ilang mga pag-angkop, pagtudlo ug gugma. Atagi sila og kusog, kahimsog ug kalipay matag adlaw. Tabangi kami nga mahimong mga apo nga matinabangon, mapinanggaon o mapasalamatanon o tabangi dayag sa imong gugma pinaagi sa among pagatiman kanila sa ngalan ni Jesus. Amen. Kabalik ta sa pagmungkot. Salamat o happy Sabat kanatong tanan.